Department of Education, may klaro nga voluntary way pinugsanay ang pag-apil sa maginikanan sa Brigada Eskwela. Gobernador sa Sugbo, andam nga makigalayon sa kapulisan alang sa tukmang implementasyon sa curfew sa minors. Dinakpan, nakieskapo, diyang ibalog na unta sa prisuhan. Mga pamilya og libod suroy nga mga bata, gipang rescue gikan sa kadalanan sa Dakbayan sa Sugbo. May ngapon Sugbog Kabisayan, mga pamilya ug mga libod suroy nga mga bata gipang riskyo sa kapulisan ug mga sakop sa non-government organizations gikan sa kadalanan. Mga gipang rescue nagsigi na og balik-balik sa kadalanan. Kinigi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Pasado alas 8 kagabi nagtapok ang mga sakyanan dinhi sa drop-in center sa Barangay Parian sa Dakbayan sa Sugbo. Nagkasabot ang kapulisan ug social workers nga mopahigayon sila og rescue operation. Diin target nila ang mga bata nga anaa sa kadalanan. Nagyampungad diha sa Osmeña Boulevard ug Mango Avenue. Kining duha ka magsuon nga pulos minor de edad. Diin ang usa niini nahinanok in town sa pagkatulog sa simento sa Osmeña Boulevard. Dihang naabtan sa social workers ug gihatagan og pagkaon. Laing gihatagan og pagkaon ang tulo ka bata diin kuyog sa apuhang babay niini nga naglingkod sa sidewalk sa atubangan sa inilang bangko. Matud ni Lula nga taga Virama siya apan tuyo niyang mag-standby sa sidewalk. Kuyog iyang tulo ka apo aron mangayog kwarta sa mga tao, mangagi sa dapit aron siya makapalit og bugas. Matud niya, dili unta niya dadon ang tulo niya ka apo, apan na masura ang ginikanan niini. Hinungdan, iya na lang gidala. Ngayo ra ko patog bugas. Dili naman ko diri oy. Dugay na ka diri? Pero ari juga matawag diri og gabi? Dili. Pauli man mi. Ang hepe sa Women and Children Protection Desk sa Cebu City Police Office nagkanayon nga ang ilang gihimo gitawag nila og Operation Gugma, usa ka programa sa WCPD sa Cebu City Police Office. Ato ang gitapok ang mga service provider labi na mga NGO nga naay shelter para matagaan nato og saktong programa ang mga bata. Ila usab giapil pagda ang mga ginikanan sa bata. Gipasalig ni Utida ang ilang gihimo di lang kutob sa rescue kay ilang hatagan og intervention and diversion program ang mga bata uban sa mga ginikanan. Gawa sa seminar nga ilang himuon sa mga ginikanan, gitun-an nila ang usa ka long-term program aron dili na sila mamalik sa kadalanan. Tagaan na ginato sa sakto nga programa nga mobalik sila, mahimo na silang responsable nga bata o ginikanan. Kay part of our program is the reintegration to the community. Part of the reintegration is the giving of livelihood aning mga ginikanan para matagag mayog kaugmangon ng mga bata. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gobernador sa Sugbo andam nga magkigalayon sa mga kapulisan sa tibuok lalawigan alang sa tukmang implementasyon sa curfew on minors. Si Erica Espinosa sa detalye. Way pagsupak, andaw nga mosuporta si Cebu Governor Hilario Junjun Davide III sa plano nga 10 PM curfew ni incoming President Rodrigo Duterte. Alang sa gobernador, usa kini kapaagi sa pagdisiplina sa mga kabataan ug aron malikayan nga madisgrasya sab sila. To impose curfew. I'm okay with that. No? I realize the wisdom anang kay ang atong mugong natanaw diha para man sa mga kabataan yun, no? Instead of being out there on the streets or wherever, party-party, na sila balay. Sa higayong mapatuman, kini muminos na unya ang krimen sa lalawigan sa Sugbo ug mamintinar na ang peace and order sa mga kalungsuran nga naglambigit sa mga kabataan. Giawhag sab sa gobernador ang mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak nga minor de edad. Ubos unya sa ipatuman nga balaod ang mga bata nga mogawa sa dalan kinahanglan nga adunay kuyog nga hamtong. Giangko ni Davide nga lisod kining ipatuman apan andam siya nga makig-alayon sa mga kapulisan sa tibuok lalawigan alang sa tukmang implementasyon niini. In fact, there are so many ordinances already, I believe, even cities and municipalities na do na curfew or ordinance. This is really for the protection of especially the youth, especially for the general welfare. Alang sa Aksyon Bisaya,
Erica Espinosa, News 5. Mayor-elect Tommy Osmeña mipadayag nga dili unta mudako ang problema sa drugas kung wala pay mga sakop sa kapulisan ug PDEA nga nagprotektor sa mga drug lords. Kinigyaksyunan ni Ray Pasaporte. Si Mayor-elect Tomas Osmeña nagkanayon nga ang problema sa drugas dili unta mudako kung walay pulis ug PDEA nga protektor sa drug lord. Gani uyon siya nga ilahugay ang tanang kapulisan ug mga sakop sa PDEA. Gusto unta niyang apilon paghatag og ganti ang PDEA apan kasagaran sa mga personnel niini, protektor sa mga nagdegosyo o gidili nga drugas. There's a lot of policemen involved in the drug trade. There's a lot of barangay officials involved in the drug trade. Even politicians. Wa pakyasa ang gisaad ni Mayor-elect Tomas Osmeña nga hatagan niya og reward money ang mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group. Sila ang nakapatay sa drug lord nga si Ruwen Secretaria alias Yawa nga taga-Ermita didto sa isla sa Banacon, lungsod sa Hitapi, Bohol. Napatay sab ang laing duha ka kauban ni Sekretarya nga sila si John Jason Montis, taga-Ermita ug Dario Torrimutsa nga taga-Isla ug laing usa ang naangol. Kagahapon gihatag ni Osmeña ang 155,000 pesos, tag 50,000 pesos matag usa sa tulungan napatay ug 5,000 pesos ang angol. Ang gihatagan og ganti ni Osmeña ang Provincial Intelligence Branch, Regional Public Safety Battalion ug Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group. Si Senior Inspector Henrix Bangkulita niingon nga ang 100,000 ilang i-donate sa foundation nga nag-atiman sa mga bata nga adunay cancer. Samtang bahinon sa tulo ka units ang 55,000 pesos nga gamito nila sa lain nga mga police operation. Wa sila magdahom nga hatagan sila ni Osmeña sanglit dili man sila sakop sa Cebu City Police Office. Alang kaniya, makapadasig kini sa kapulisan apan bisan og walay ihatag ang mayor. Magpadayon gihapon ang ilang kampanya batok sa gidili nga drugas. It's not about the money. It's the thought nga si Mayor Tomas as a leader nag-support siya sa campaign namo sa peace campaign sa anti-illegal drugs, no. Niadto pang 2013 gisugdan sa kapulisan ang kalihukan ni Sekretarya apan napakya sila sa pagdakop niini. Giangkon ni Bangkuleta nga dako ang tabang sa komunidad sa isla paghatag kanila og impormasyon aron marunda nila pagbalik ang balay sa suspek. Ang important po sa mo trabaho is kanang ang information ba. It must be intelligence driven. So kinahanglan namo ang info para maka-execute kami sa mo plan at maka-successful nga makakuha sa mga dagko nga mga drug lord sa Region 7. Gitugan sa kapulisan, dunay napulo ka drug lord nga naglihok dinhi sa Central Visayas ug duha na ang ilang nakuha. Matud ni Bangkuleta, dili nila makuha ang 8 ka drug lord kung dili mohatag og impormasyon ang nagpakabana nga mga residente sa ilang lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapulisan sa rehiyon ng Ngandam alang sa all-out war batok sa gidili nga drogas iniglingkod sa bagong presidente. Usa sa ipatuman ang usa ka bagong operation plan batok sa mga nagnegosyo sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Wala pa'y kasayuran ang kapulisan sa Region 7 sa mga detalye sa bagong kamanduan sa pagigbatok sa kagamahanan sa ginadili nga drogas. Mato di Chief Superintendent Patrocinio Cominador, ang Operasyon Tukhang gimugna sa gitudlo nga incoming president nga mangulo sa kapulisan sa nasod. Ang Operasyon Oplan Tukhang mao ang pagpanuktok sa mga balay sa mga suspected drug dealers o paghangyo kanila sa pag-undang sa illegal nga kalihukan. Then we cannot do otherwise but to implement it, but we will see to it that it will be more or less it should be flexible and it can be adaptive to certain conditions in Central Visayas. Wala pa masari kung unsang police unit ang mo-operate sa Operation Oplan Tukhang. Siya nagtuo nga adunay bagong unit nga tukoron alang sa pagpatuman niini. Gikabalak-an ni Kominador nga mga armado ang masugatan sa mga pulis sa pagpanuktok sa mga balay o muresulta ni hinoon kini sa pinusilay. Kung mo ginang ako dili na to maingon siya nga mutok-tok kita ug nanay armas dito then we'll make necessary actions. Surveillance mo sa ganako, dili mo tamo dito adtolan, no. Mato di Kominador, ilang gipangandaman ang all-out war batok sa drugas iniglingkod sa itudlo nga bagong PNP chief nga si Chief Superintendent Ronald De La Rosa.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Barangay Apa sa Dakbayan sa Sugbo aduna na yung mga surveillance camera nga gipakatap sa ilang barangay. Kinig aksyon na ni Ryan Sorote. Gisubhan sa Barangay Apas ang ilang 24 oras nga command center nga may magbantay sa kadalanan sa barangay. Usa kini sa labing unang mga barangay-based high-tech command center nga gidonate sa usa ka pribado nga kompanya nga gipanag-iya sa lumad nga taga Barangay Apas nga si Lloyd Dedicatoria. 5 million pesos ang balor sa equipment nga gidonate ni Lloyd aron masiguro nga luwas ang kadalanan sa barangay nga iyang gimahal. Lumingon sa pinanggalingan ba, so the community has given me a lot. No, I learned a lot of things there. So, ang ako is why not itong ibalik ang pabor. Ang labor sa pag-install sa 16 kilometers nga fiber optic o ubang mga kahimanan ang gigastuhan sa barangay og 800,000 pesos. 26 ka mga high-definition cameras ang ipakatap sa tibok barangay. Na po ang ipang-install sa main roads, pag-monitor sa traffic og balo ang matag elementarya ug high school campus. Mahimosab nga i-zoom ang video aron daling maila ang mamakuha sa kamera. Doon na sa Global Positioning System kung GPS ang tanang sakinan sa barangay, sama sa ambulansya, fire trucks, garbage truck, o sa mga tanod aron makitaan kung asa sila. For reason nga, for security reason, information dissemination, kay nakanindot ani interactive niya to kay gawas nga ni camera doon ay public address system, pwede ta mo announce diha, pwede ta kabadlong. Gimonitor kini real-time sa usa ka screen nga mahimong ma-check 24/7 sa smartphone sa mga opisyal sa barangay. 2 ka tuig nga giplanuhan ang proyekto nga giinstalar sa kumpanya ni Lloyd kinsa ang nag-install usab sa command center sa Dakbayan sa Toledo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Suspect sa pagpatay sa usa ka pulis asset na dakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue. Kinigiaksyonan ni Kyle Chua. Suspect sa pagpusil patay sa usa ka pulis asset na sikop sa mga sakop sa Investigation Detection Management Branch, Mandaue City, dito sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Ang dinakpan giila nga si Asasino Tagalog nga taga-sitio Santo Niño, Barangay Gizo, Dakbayan sa Mandaue. Siya ang gitudlo nga nagpatay sa usa ka pulis asset ni adtong Miyerkules sa hapon sa F. Cabahog Street, Dakbayan sa Mandaue. Duha ka saksi ang miila sa suspect nga mitabang sa kapulisan sa pag-ila kaniya. Na-spotted na naman sa kuyog sa iyang labor partner. So, with the coordination sa mga personnel sa IDMB, ito na mo siya ma-aristo si Kanisi. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, adunay kalambigitan sa gidili nga drogas ang hitabo. Mura gapon ni kanang sa with the clubs to kuan gapon drogas ang gapon ang inungdan. Kay mostly the involved pulos man sila magamitay sa kung maligay sa. Iangkon sa suspetsado nga siyang mipatay sa biktima. Ha? Ako nagpusil. Ikaw? Ano naman siyang gipusil? Disgrasya lang. Disgrasya? Niya upat ka boto. Sakto. Disgrasya. Kaila ka ito niya? Oo. Kisa na ito siya? Umigaw sa nang asawa na. Ano naman siyang gipusil? Naglagot ka niya? Wala, ikwentro lang sa barkada. Na-recover sa kapulisan ang usa ka kalibre .357 revolver nga gigamit sa pagpusil uban sa upat ka mga kabhang ug 2 ka bala. Nakuhaan usab siya og upat ka gagmayng puto sa shabu. Alang sa Aksyon Bisaya, Kyle Chua, News 5. Usa ka dinakpan sa pulis naka-eskapo dihang gihikay ang mga papilis niini alang sa pagsulod sa prisuhan. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Nakaiskapo kagahapon sa hapon ang dinakpan nga si Delphine Yap Sidon nga taga-Upper Tunghaan sa lungsod sa Minglanilla. Si Sidon nadakpan ni adtong Mayo 31 sa kasong pagpangawat ug paghupot og 2 ka pakete nga shabu dihang nangawat sulod sa usa ka balay sa barangay Tungkil. Ang tag-iya sa balay uban sa ilang silingan nga si SP2 Roy Viloso ang nakadakop kaniya. Na-file na ang sumbong batok kaniya sa Talisay Prosecutor's Office ug kagahapon. Magkuha na unta sila og commitment order gikan sa korte aron ibalhog sa prisuhan. While waiting sa ilang commitment order, sa kadaghang tao dito, nalingat ni siya si SP2 Barbie. Unya, ang kining atong suspetsado, nakahigayon gani siya pag-iskapo tungod sa kadaghang sa tao dito. Matud sa mga nakasaksi, nidagan si Sildon og nilayat ngadto sa paril
sa luyong bahin sa Hall of Justice sa Talisay. Sa pagkutlo ning balita kagabi, wala pa madakpi ang suspek ug nagpadayon pa nga gipangita sa kapulisan. Gipahigayon na nato ang follow-up operation dayon, gipaadto nato ang residence niya ning atong suspect. O kung posible na maabtan pa nato siya dito, pero according sa ato mga personnel wala na gyud nila makiti. Pero nagpadayon gyapon ta sa atong pag-follow up karon kung posible na mo balik pa ang katong suspetsado karong gabi na or madakpan pa nila pagbalik. Ipaimbestigar ni Oriol si Espioto Romeo Barde kinsa maong nagdala sa dinakpan alang sa iyang tulubagon sa hitabo ug pagpasaka og sumbong administratiba. Siguro posible ani na mahimong kaso niya is grave misconduct. No, grave misconduct ang penalty niya na pahigayon sa ngato sa 6-month suspension. Without yes, without pay, yes. Tanan nga mga benefits makuha na natin. Yes, kanang pag nakay administrative case, ilabi na cut off pa ng imuhang pati allowances o imong salaries gikan sa PNP. Bonuses, including bonuses, yes. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga sakop sa kapulisan, prosecutor's office ug mga nagdumala sa mga hospital maghimog pormal nga kasabutan alang sa pagpasulod sa mga pulis sa mga tambalanan. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Magpinirmahay sunod semana ang mga sakop sa kapulisan, prosecutor's office ug mga nagdumala sa tambalanan alang sa memorandum of understanding. Kini naglatid sa ilang nasabutan alang sa pagpasulod sa mga investigador sa kapulisan sa mga hospital alang sa pagkuha og informasyon gikan sa na-admit nga biktima o suspect sa krimen. Butusab sa mga fiskal nga daling makahatag sa medical abstract ang mga hospital aron makafile dayon sila og kaso og dili mapugos sa pagbuhi sa mga suspect. Magpatawag siya next week og one more round of meeting. I-present to may mga corrected copies na sa MOU. Then after that we'll go into MOU signing. Ang mga nagdumala sa mga hospital, mga iusab sa mga pangalan sa police investigator ug ilang contact number lakip na sa mga police station sa lalawigan sa Sugbo. Na ay ihatag mga names beforehand, contact numbers, no? Then katong gisulti katong what is allowing the police officers to go there at a certain portion nga dili katong ingon nga og nana sa ICU dili na takadto pero once nga ma-determine pa nga makasulti pa o dili pa kayo fatal mo injury maka-approach pa ang police no for the ends of to attain justice. Tuyo nila nga gipaapil ang mga pribadong hospital sama sa Perpetual Socor Hospital ug Chonga Hospital nga naila nga dili basta-basta magpasulod sa mga pulis. Gihimo nila ang kasabutan human ang mga police investigator sa Dakbayan sa Sugbo lakip na sa Talisay nga nakalalis og mga gwardya sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Gidid-an sa mga gwardya ang pagpasulod sa mga police investigator nga butunta nga mukuha og pangalan sa mga samaran sa inabong krimen alang sa gihimo nga follow-up operation. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka anti-drug symposium ang ipahigayon sa kapulisan sa isla sa Banacon. Ang barangay Banacon nahimo nga baluarte sa drug lord nga si Rowan Secretaria kinsa napatay sa mga pulis sa usa ka raid sa maong isla. Kini giaksyonan ni Kylie Chua. Ang Police Regional Office uban sa local government unit sa Bohol mopahigayon og community relation activities ug social services sa barangay Banacon lungsod sa Hetafe. Ipahigayon nila ang usa ka anti-drug symposium ug anti-drug abuse informative drive alang sa mga nagpuyo sa Banacon. Ang taga-isla mibenepisyo sa paghimo niini nga baluarte sa drug lord nga si Rowan Secretaria. Kini magatagan kanila og kwarta, bugas, lakip na sa libre nga kuryente pinaagi sa solar power generator. Ang community relation program ilang ipahigayon sa tibok lalawigan sa Bohol apan himuon nila nga priority ang isla sa Banacon. Until sa time nga ma-normalize, mabali na to ang hununa sa tao nga dili drugas ang panginabuhi. Pagkakaron, ang isla gibantayan sa mga sakop sa Regional Public Safety Battalion ug magpabilin sa maong lugar hangtod mahibalik sa normal nga panginabuhi ang mga lumulupyo sa isla. Ato nakita karon na sa state of shock ang mga taga Hetafe tungod sa sunod-sunod nga hitabo, no? We'll have to go there to explain to them as part of our anti-drug campaign advocacy.
Usa sa ilang gilikayan nga mabalik ang operasyon sa illegal nga droga sa isla gikan sa mga tawo nga buot mupuli kang Rowen sekretarya. Kami na baligya karon kay kung ano man muna ina na nag-ilog ug kinsay mo take over sa footsteps sa posisyon ni Yawa. Alang sa Aksyon Bisaya, Kyle Chua, News 5. Dili sayon ang pagpatuman sa solusyon sa problema sa pagbaha sa dakbayan sa Sugbo. Adunay solusyon ang dakbayan apan dakong problema ang pagpatuman niini. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Nakita ni City Engineer Attorney Jose Mari Poblete nga dili madali ang pagsulbad sa problema sa pagbaha sa dakbayan sa Sugbo. Sila adunay engineering solution apan dili sayon ang pagpatuman niini. Gikinahanglan ang pag-relocate sa mga namuyo sa daplin sa mga sapa ug estero alang sa pagpalapad niini. Sa pagkakaroon, ang atong rivers, paglabay sa panahon, magkagagmay ko tungod sa mga residente. So, dili na siya, while na kay engineering solution, ang social nga problem nga solution, may lisod i-implement. Like, by social problem, I mean, unsaan mo pagpauli sa design with ang sapa without disturbing these people. Mawa maning mga tawhan na, nga, meanwhile, during the time nga wala tay solution pa, people are throwing garbage, siging anak gani. So, lahat na sa siyang problema ha. Ning compound gani, dili siya as simple as creating drainage lines, dili na siya as simple. Kaya ni anata nga time karon. Mato ni Poblete, gikinahanglan ang political will alang sa pagpatuman sa mga solusyon, apan gikinahanglan usab paluyuhan kini sa taga-dakbayan sa Sugbo. Kabawam gayta nga naasay mga dagko nga visit mga kuan nga nang lapas gyud ba. Kita man ta din suda nya sukol sana. Sukol yan ang umang kana pabag mga dagko kayo. So it's not that simple but in time siguro makapasabot sa mga tao man ay agi pang iba. Political will plus pagsabot sa mga tao. Kay in the past we have shown man nga na political will ang administration but na ay resistance ba. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga pribadong eskwelahan magsugod na sa ilang mga klase karong sunod semana. Apan kasagaran sa mga private schools mudungan sa pagsugod sa ilang klase sa public schools karong Hunyo 13. Magsugod sa ilang klase karong Lunes, June 6 ang sa Southwestern University gikan sa elementary hangtod sa high school ug University of San Carlos gikan sa elementary hangtod high school. June 8 usab ang sa St. Teresa's College Elementary ug June 20 pa ang klase sa Abellana National High School. Unang magklase ang elementary ug junior high school sa Ateneo de Cebu karong June 13 samtang June 20 pa magsugod ang klase sa senior high school. Magdungan usab karong Hunyo 13 ang pagsugod sa klase sa mga colleges and universities sa Sugbo. Samtang ang mga eskwelahan nga nag-usab sa ilang school calendar sama sa University of the Philippines Cebu magsugod sa ilang klase karong Agosto. Nagpatabang karon ang Toyota Motor sa General Services Office sa City Hall aron mabayran ang gipamalit nga mga sakyanan sa dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Midangop sa opisina sa General Services Office sa City Hall ang sales representative sa Toyota. Nagpatabang sila sa maong buhatan aron kabayran sa syudad ang gipamalit nga mga sakyanan gikan silang kampanya. Matod sa Assistant Head sa General Services Office Ronald Malacora, naningil ang Toyota sa usa ka grandiya nga van, Innova ug 8 ka mga Toyota Fortuner nga gihatag sa syudad sa kapulisan. Ato kuno obligasyon didto katong usa ka Innova nga ang Fortuner, pero ang Fortuner napo nakabuo kang ilang na deliver is walo kay gihold lagi ko lang delivery until such time makabayad ka sa katong Innova o sa Grandia. Nasayran nga giprocess na ang bayranan sa Innova, samtang ang mga dokumento sa pagpamalit og Grandia ana apasabuatan ni Consel Dave Tumulak. Ilang gisusi nga ang bayad sa sakyanan gicharge sa disaster fund sa syudad. Siguro ko naman ni na-delivered naman ni siya, so may tabuan eh, tanawon ni dokumento, process, bayran yun. Yes, pwede nga
Nagamit naman gud ni siya. Ambot, wato na to ang mayor kung sa desisyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vistil, News 5. 18 na lang ka barangay ang wala mo submit sa ilang mga sakyanan alang sa inventory nga gimando ni Acting Mayor Margot Osmeña. Mato ni General Services Office Assistant Head Ronald Malacora, miuli sa sakyanan kaginambuntag ang taga-barangay Careta. Nakauli na usab sa mga sakyanan ang mga taga-barangay Adlawon, Buhisan ug Pahina Central. Kasagaran ni ini mga multi-club ug mga bus. 18 na lang ka barangay ang wala mo Sa mga highlights, mga wala ka tayo kuha na to ratio. Ito lang mga gamit nila, bus, multi-club, ginagmay. Department of Education may klaro nga voluntary ug walay pinugsanay ang pag-apil sa mga ginikanan sa Brigada Eskwela. Wala usab mangayo ang maong buhatan ug kwarta gikan sa mga ginikanan nga moapil o di moapil sa programa. Kini giaksyonan ni Monique Atcha. Naaman may gitukod nga center nga Uplan Balik Eskwela. Mato ni Dr. Luz Castro Handaya, Chief sa Education Support Services Division sa DepEd Region 7, nga walay kamatuuran nga dili ma-enroll ang mga estudyante kung dili mo tabang ang mga ginikanan sa Brigada Eskwela. Dugang pa ni Handaya, voluntaryo ang pagtabang sa mga ginikanan ug wala sila gipangayuan og registration fee para sa Brigada Eskwela. Gani, ang mga internal ug external nga mga stakeholders nitabang usab og ni-donate og mga materyales sama sa pintal, lansang ug uban pang mga materyales nga magamit para sa mga tunghaan. Dili kana tinuod, wala mo isyu og memorandum ang DepEd nga ang mga ginikanan kinahanglan gyud nga mutabang o moapil sa Brigada Eskwela, kay kung dili mo apil ang ilang mga anak dili kay eskwela, dili kana tinuod. Wala man gani kwarta nga pagapangayoon sa mga ginikanan para igasto sa Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela nga nagsugod ni adtong Lunes, mulungtad hangtod ugmang adlaw alang sa pag-andam sa pag-abli sa klase sa mga public schools karong Hunyo 13. Samtang nagpadayon ang Brigada Eskwela, ang Regional Office sa DepEd nagpahigayon usab sa ilang brigada ahensya. Mga personal sa division offices nangunay sa pagpanglimpyo sa tibok lawak sa DepEd Regional Office. Kini ilang gipahigayon agig pagpakita nga andam na usab sila sa pag-abli sa klase. Ilang gigahin karong adlaw sa paglimpyo sa tukaran sa ilang buhatan. In support sa ato ang programa sa Department of Education nga gitawag nato og National Schools Maintenance Week kining Brigada Eskwela. Ngayon mga eskwelahan ra day mag-implement, so ato pong i-showcase sa ato ang level sa regional office and the division office nga we are also in support to the preparation and cleanliness, orderliness sa atong mga opisina po. Alang sa Aksyon Bisaya, Monique Ricafort Atcha, News 5. Comelec subling na nawagan sa mga kandidato sa lalawigan sa Sugbo nga musumiter na sa ilang Statement of Contributions and Expenditures. Kay nagkaduol na ang deadline karong June 8. Base sa ilang record, gamay pa lang ang mga nakaduso sa ilang sose. Si Jinky Rusit sa detalye. Sunod semana na ang deadline nga gitagana sa buhatan sa Commission on Elections sa mga kandidato sa miaging eleksyon sa pagsumiter sa ilang Statement of Contributions and Expenditures sa miaging piniliay. Apan hangtod ron, pipila pa lang sa mga kandidato sa tibok lalawigan ang nakaduso sa ilang sose ngadto sa ilang buhatan. Lakip sa nakasumiter mao silang 3rd District Congresswoman Gwendolyn Garcia, Congressman Benhur Salimbangon, Board Member Christopher Dong Baricuatro ug Board Member Miguel Antonio Magpale. Si Baricuatro mibutyag nga mas gamay ang iyang nagasto karon itandi sa miagi nga eleksyon. Kini tungod kay gamay ra ang 7th District, itandi kaniadto dihang nagpapili siya sa ikatulong distrito nga dako og area ug mas daghang botante. Medyo ni gamay kay karon ilado naman ta. Sa previous elections, first time na ako paglansa sa district, so kinahanglan medyo mas dako kag resources labi na sa gasoline.
Si Gobernador Junjun Davide sa iyang bahin wa pa misubmit sa iyang sose tungod kay alang niya mas kuti kini karon itandi sa nanglabay mga eleksyon. Apan andam na niya kining isumiter sa dili pa ang deadline. We are very, very conscious, Ana, yun rin. Preso pala nita na. Ma-disqualify pala nita, pares nita bo, ni-ersito. Likay ta na. Likayan ta na. Kadaghanan sa mga dokumento way makita nga contributions, mapa-cash man o in-kind gikan sa mga pribadong individual o kumpanya. Base sa ilang sose, kasagaran kanila sila mao'y migasto sa kaugalingon nila nga pagpangampanya. Apan ang COMELEC mibahad nga magatubang sila og tukmang sumbong sa gayon nga mapamatud-an nga duna sila'y wa gitugan sa ilang mga dokumento. Matud ni Attorney Eliseo Labaria sa COMELEC, kutob na lang alas 5 sa hapon sa June 8 ang deadline sa tanang kandidato sa pagsumiter sa ilang mga sose. Doon na mga penalties kay kanang contribution o ipakita mo na nimo na spend ba na nimo o wala na siya ma-spend, so naanas kandidato subject for kuha na siya taxes sa BIR. So ang BIR nagok doon sila na og tax evasion po. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Provincial Capital nagtinguha nga paspasan ang pagtukod og kaugalingon nga landfill sa habagatan ug amihatang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Si Jinky Rosit sa detalye. Sa pagsugod sa ikaduhang termino ni Cebu Governor Junjun Davide, nagtinguha kini nga paspasan sa iyang administrasyon ang katumanan sa pagtukod og sanitary landfill sa amihanang bahin sa Sugbo. Tun-an pa hinuon nila ang 17 ka hektaryang luna nga anaas sa Barangay Dawis sa lungsod sa Carmen, din posible kining ibutang. Ang maong lugar adunay gilayon nga 800 metros gikan sa National Highway o 400 meters sub gikan sa mga kabalayan. Alang sa gobernador, maayo nga ipadayon ang katumanan sa maong proyekto aron mas mapadali ang pagkolekta og basura sa mga kalungsuran. Ideal ko na himoong landfill, no? Kaya province wala yun. May nalang kaya na kung madayon at panalitan. We hope really to pursue that this year sa atong term. In the first 2 years, Naglaraw ang gobernador nga ipaagi kini sa private-public partnership aron mas makamenos sa mga posibleng gastos ang kagamhanan. Nasuta nga unom lang gikan sa 51 ka mga municipalities ug component cities sa Sugbo ang adunay sanitary landfill. Kini gilangkuban sa dakbayan sa Talisay, lungsod sa Asturias, Balamban, Consolacion, Cordova ug Dalagete. Gawas sa Northern Cebu, naglaraw na sabang capital sa pagpangita og luna sa habagatang bahin sa Sugbo, dinhi pahimutang ang mga basura. We want also to ensure ang environment limpyo, mga tao po, luwas po ba sa mga diseases. Kaya nizum na pitakalatag labay ng basura gud. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Engineering Department sa Dakbayan sa Sugbo mipasalig nga dili maapektuhan ang nasugdan nga infrastructure projects sa paglingkod sa bagong administrasyon. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Mato ni Attorney Jose Marie Poblete sa Engineering Department sa Dakbayan sa Sugbo na award og nasugdan na ang mga proyekto sa mga kontraktor. Alang kaniya, dili na kini maapektuhan sa paglingkod unya sa bag-ong mamunuan sa Dakbayan. Apan matod niya, mahimo gihapon kini nga pakgangon kon adunay igong rason sa pagpaundang niini. As a matter of course, kada habig sa kontrak dunay obligasyon from the side of the contractor to continue until na grounds for resensyon, no? Ang mga projects sa Dakbayan sa Sugbo naglakip sa mga kadalanan ug ang bagong City Hospital. Ana-ana sa 40 ngadto 42% ang phase 1 sa structural phase sa bagong City Hospital. Ato lang po ni emphasize nga kini nga atong 40% karon for phase 1 ra ni siya, so bisan pag ma 100% complete ni siya kay bawon ta nga structural ra ni siya kutob. So duha ni siya ka punto di ay humnon as to phase 1 ang home nun as to funding to complete the entire hospital. So kanang whether or not dungaga na is di kada dili na takaybaw kay wala takaybaw. But hopefully sayang po dili home nun gyud ba. Alang sa Aksyon Bisaya,
Leslie Caminade Vestil, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kagilang kutob sa balita. Aksyon!